Ang akong iyaan ug ang iyang bana, mga saksi ni Jehova. Dadon mi sa among iyaan sa ilang tigom. Permiming mag-Bible study. Ganahan kay ko sa akong mga nakatunan, ilabi na ang paglaom nga kinabuhing walay katapusan sa paraiso. Tungod kay, bisag bata pa ko, di ko ganahang naay mamatay. Usa ka tuig human ko mabautismohi, may desisyon ko nga mag-regular pioneer. Pero, di gyud mo sugot ang akong amo. Bisan pa ni ana, determinado gyud ko nga mag-pioneer. Miadto ko sa Ver, usa ka hilit nga teritoryo. Init ka itong lugara, ug walay kongregasyon o grupo dito. Walay mga sakyanan dito, maong dihang manangyaw mi, bagbaktas ra gyud mi. Mutabok sab mi og mga suba, maong hubuon na mo ang among mga sapatos. Mabungahon kaayo to nga teritoryo. Kung makasangyaw ko diha sa 3 o 4 ka balay, na ay 2 o 3 nga magpa-Bible study. Og pananglitan kung naa kay napulo ka Bible study, sa napulo, usahay, 4 ang mualagad kang Jehova. Ug sa wala madugay, nakaporma mi og grupo sa hilit nga lugar. Ug sa ngadto-ngadto, nahimo ning kongregasyon. 15 ka tuig mi nga minyo sa akong bana, gimahal niya ang ministeryo. Niadtong Mayo sa 2001, namatay ang akong bana. Ug pagka-Agosto, na-diagnose ko nga may cancer. Lisod kaayo to kay sunod-sunod ang mga kalistanan nga akong naaguman. Ang nakapait pagyod kay stage 4 na ang akong cancer. Ug nagampo ko, Jehova, dili pa ko gustong mamatay. Maayo kaayo ang mga doktor ug syempre gitabangan gid ko ni Jehova. Wa gyud ko maghuna-huna nga muundang sa pag-pioneer. Nahibaluta nga dili si Jehova ang hinungdan sa atong mga kalistanan. Tungod sa iyang gugma, mihimo siyag paagi aron matapos ang atong pag-antos. Bisag unsay atong ginaatubang, nahibalo si Jehova ni ana ug tabangan ta niya. Ug dihang maghuna-huna ta nga ultimo ra ta, pero gitabangan ta niya ug ipadala ang iyang anak, mibati ko nga dako kaayo nga pribilehiyo nga gigamit ko ni Jehova. Dihang mutungha ang lisod nga mga kahimtang, di ko mabalaka, magsigi ko gaampo. Jehova, tabangi ko nga dili mo undang sa pag-pioneer. Busa, permi na kung dasigon ang uban, ilabi na ang mga batanon. Focus lang yun sa pag-pioneer ug dili mabalaka. Padayon lang. Mao nga sama ra kog nananom og namisbis ug si Jehova ang magpatubo. Tungod niini, nibati ko nga mapuslanon ko kang Jehova. Wa gyud ko magmahay nga nagpioneer ko sa daghang katuigan tungod kay tagbaw kaayo ko sa akong kinabuhi. Ang wala lang nako masinatii, kanang mga problema nga posibleng mutungha kung wala pa kong magpioneer.